Gabi mga kadato. Naalang ko'y i-share gamay no sa mga ginikanan. Daghan kayo mga ginikanan nga kining mahadlok magbunal sa ilang mga anak. Mahadlok mo panton tungod kay mahadlok sila nga magdumot kini hangtod sa ilahang pagdako kay noon naman gyud kaayong og mamunal kag mga bata. Ilaha kining timan-an hangtod sa pagdako dili gyud ni malimtan. Sumhadlok sila. Apan niingon ang Bible sa panultihon. 13 panultihon 23 13:14 ha. Ayaw pagpanuko pagpanton sa usa ka bata. Dili makamatay kaniya ang bunal. Kundili makaluwas hinuon kaniya. So Bible gyud nag-ingon no panultihon dili man gyud ni siya kuan baka kay nakasulat man gyud sa panultihon. Nga niingon siya dinhi ayaw pagpanuko pagpanton sa usa ka bata. Dili makamatay kaniya ang bunal kun dili makaluwas hinuon kaniya. So dili daay kita angayan nga mahadlok nga dili kita mahadlok nga mupanton og magbunal sa atong mga anak. Kay ang pagpanton o pagbunal sa anak mahimong makaluwas noon kaniya hangtod sa ihang pagdako. Okay. Kasagaran man gud karon mahadlok ang ginikanan nga basin og magdumot, maluoy ngon ana ang pamaagi. Dili mamunal og makasayop ayaw buhatan na tambagan lang ingon ana. So kining ang biblikal nag-ingon, ang Bible nag-ingon sa panultihon na dili gyud magpanuko og pagbunal sa mga anak basta makasala. So ingon ana kay daghan kaayo og kining kuan mahadlok nga mamunal sa ilang anak niya. Kay mahadlok magdumot ang uban. Lahi naman ang ato ang gobyerno karon kung makita nga naay gyud kining unsa ni naay kining kining lakra o gibunalan nimo ingon ana nanay mo reklamo kay gibunalan sa ginikanan. So apan ang Biblia nag-ingon sa panultihon gyud mismo ha 23 ayaw pagpanuko pagpanton sa usa ka bata dili makamatay kaniya ang bunal kun dili makaluwas hinuon kaniya. So usa sa pagdisiplina sa bata ang pagpamunal kay ikaw ginikanan nga dili ka mamunal sa imuhang anak, advice lang nga di gyud ka mamunal, nakasala pod ka sa ato ang buhi nga Dios. Kay wala ka nituman sa unsay sugo sa Dios. Nisulti man ang panultihon nga pantuna imong anak aron nga mudako kini nga mahadlok kanimo kining mo respeto sa imuha. Okay, kasagaran baya karon sa mga bata dili na mo respeto og ginikanan. Ingnon kag buang kini tagaag kining kuan istoryahan kag dili maayo, mga bad words istoryahan ka tungod kay wala nimo gipanton ang imong anak. So asa nagikan ang kining bad words sa mga sa ama ina sa mga anak didto gihapon nagpanukad sa ginikanan. Tungod kay ang gisulti sa Bible sa panultihon nga dili magpanuko sa pagpanton sa usa ka bata kay dili kini makamatay kaniya. Dili kini makamatay kaniya ang bunal kun dili makaluwas noon. So pinaagi di ay sa panton og pagbunal sa bata usa kini nga makaluwas sa bata hangtod sa iyang pagdako kay mahadlokon siya ug unsay mali niya mahadlok siya og ang pagrespeto sa ginikanan naa perminti. Dili ko mobuhat ana kay masuko si mama, masuko akong ginikanan. So ang ginikanan ug ang panultihon wala siya nagtudlo og kining dautan kundili ang pagpanton sa mga anak nga masupilon. So kung masupilon ang imong anak, bunali, badlunga, ayaw kahadlok
kay biblical man gyud siya unya human ang balaang espiritu once nga imuhang istoryahan ang bata nga kana mali na, once nga ang balaang espiritu nga gikan sa Dios nga mao nay magpanalangin kaniya pinaagi sa imong pagpanton, so kana posible nga mausab gyud nimo nga imuhang anak unya hangtod pagdakuan na madala na niya nga magmahadlokon sa ginikanan ug irespeto kaniya, dili kaniya istoryahan og dili maayo. Kay kasagaran karon madunggan nato sa mga bata nga ingnon kag buang, yawa, gago, o tanan mga bad words naa sa mga bata isulti sa ginikanan. So dili lalim. So kung makasayop, bunali. Bunali imong anak aron malikay noon siya sa disgrasya. So pinaagi ni ana madisiplina ang imong anak, pinaagi sa pagdisiplina pud nimo o pinaagi usab sa mga pag-ampo sa mga ginikanan nga ang anak na magmatinumanon kanunay og unsay tama.